Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. May ilaw mga kalisra, balik na punta karon sa pag-upload. Walang ginagmay atong upload basta kanunay. Og sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners, no? Magpasalamat ko sa atong solid supporters diha ni Oscar Abayadog. Salamat kanimo Oscar sa pagsunod sa atong mga drama, no? Salamat kayo kanimo nga permedyo kag sunod. Og kang Belski, salamat kanimo Belski, no? Naapod ka gasunod pod sa atong mga drama og daghan jud kang salamat. Og karon mag-upload ta sa atong part 5, no? Sa ana-ana. Ang sindir nato sa round 1 nganan ko ni siya og Buyit, usa ka lalaki. Ang taong buotan daw naglikay sa pagkasa. Kung mao daw tuyuan, makasa daw ka. So istorya kini ni Buyit nga gaw sa iyang asawa sa iyang igagaw. Natintal siya nga mao nga nakasa pud siya. Mao nga di jud kilikayan siguro kasagaran mga laki dali raman matintal. So dapat jud likay-likayan jud nga nga butang, no? Mao nga kung matud pa niya nga kung mao daw tuyuan makasa daw ka. Mao tong sindir na to, no? Og atong sindir ganganlan kini siya og Daloydoy. So ang yang istorya nga matud pa niya nga way manintal kung walay magpatintal. So kini pud siya kini ang istorya natintal po ni siya, no? Sa iyang amigo nga gusto jud siya nga iyang amigo nga mo sujud kan mga lingaw-lingaw adito sa mga barba nga andun natintal siya nga nakasa jud siya. Ang listeners, nasira na nga ulaw kay siya sa iyang asawa. Ito ang atong istorya mga listeners, no? O di na to tas-on ato nang sugdan atong ana-ana part 5. Ako si Buyit. Ginaingon nga ang taong buutan nga naglikay sa pagpagkasa. Kung magituyuan, lagmit makasa gyud ka. Piyongon na mga mata ug ang Ginoo na lang may mahibaw kung may mukom kanimo. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Murag mo nang dapita giingon ni Gauriko. Na dinis lang nagpuyo. Abay, taxi driver. Lugar ko nang iski na sunahan ba yo? Kana. Okay, dinhi labay. Lugar lang, driver. Lugar uy. Oh. May biniplitihan di piray. Oh, pliti na ko. Bay. Adi ta manaog ko. Mo aksyon maglarga. Ay sa, naog ko. Ito. Kana. Kanang iskinahan mo na. Masod ka na iskinaha. Ina ako lang magpuyo diha. Mautan ko sa mga tao ko na asa lembay ni Gauriko. Kanang bahay sa unahan nga kinural o kawayan nga pinintalan o green. Mauna ang ilang Rico sa link. Kagilang tiyong sa mga tao din. Mauna. Rahan na. Okay, salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Ako na igagaw si Rico. Sige, aris ako. Ogos bangos, salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Sige. Okay ra. Salamat. Kape ko no. Kalain ng mga tao din. Like mga tingog. So doon na nilang ipuyan na. Layo-layo gamay kasada. Pero okay na ni. Importante nga doon na kayo kaastahan din eh. Samtang mangita kong trabaho ining napita. Biliban ako ni Magaw eh. Go! Natultulang yun mo ang among gipuy-an da. Oo, iladong ka din ikaw. Gusto na mga tao din ikaw rin dot og tingog go. Sagas mga tao din lang tingog. Labaw pa nga konsyal sa deka inyong dapit, inyong barangay. Oh, last term na ko karon. Oh, unsa man daw? Nakakaon na ka? Wa pa. Gutom ko. Ganyan ako nagpaabot nga agdahon ko nimo. Oh. Sige palit ng tas gawas ug way pagkaon diha. Adi amo kwarta diri. Natay masugod diha, palit gawas. Oh, ay uy. Oh. Palit ko taon. Lagi. Tuwa na si Saling. Nagbandam ko og imong makaon. Lagi kay mahiubos ki ko pagpaliton ko nimo. Oh. Eh. Wa pa ko kita si mo asawa da.
Ako na lang siyang gipadiretso og andam sa imong pagkaon. Oh, Kita maming duha nga nagpadungkas bay. umayo kayo. Dorico, Namasawa eh. bakit na ng imong ig-agaw do? Oy, ikaw di asawa sa ako igagaw day. Oh, ako taon. Pila na inyong anak? Ay da, usara taon. Hinay manggod mo punal ng imong ig-agaw, uy. Di pa lang sa nga magpabunal slain. Uy. Magpabugwal gid ko. Ha? Ay, joke ra, uy. Siga ba yung mata? Mahal kay na ko ning akong bana, uy. Bisan og hinay ni ibabaw sa kama. Ay, Day. digit ko mga bit. Bita. Gaw, pasensya na kayo nga pang-asawa ha. Kay komedyante kayo ni. Oh, sige na gaw eh. Kalain. Kaon sa dito. Magtiwas lang unya ta og sulti human nimo og kaon. Oh, sige. Gutom na ko da. Kaon sa ko. Mao ba gaw? Ani ka mga apply og trabaho sa among dapit? Oo, gaw. Ug kung magkatrabaho na unya ko, anhin ako star sa inyo ha? Matag ko gamay unya para sa inadlang konsumo. Aw, ikaw gud. Wa mo gini problema gaw. Kay igagaw gud ta. Basta ko, gaw buyet. Okay ra kay kung anhi ka star. Anhi lang kakao. Ganahan ko nga anhi ka star. Gaan kaya kung buot ni mo gaw ay. Kalain gid. Ug kung gusto kang makauyab dinhi sa among dapit, ay dali ra kay ka makapangita dinhi gaw kay daghan kay mga gwapa dinhi gaw uy. Ako ni bahala nimo. Ay, salamat. Kaya kasudin kong trabaho. O makasugod na ko ugma sa kong trabaho. Muli na ko sa kong istarang bahay silang gawri ko. Paglabhan na kong mga bulingon ako. Kaya di na niya ako makalugar ko na magtrabaho na ko. Gaw saling. Nadawat ko sa trabaho na kong i-applyan, gaw. Magkatampo na ganyan ko sa atong inadlawng konsumo din sa bahay, gaw. O, man ito bag. Ati kasi lang kwarto si Gaw Saling. Natawag tingali. Malahusal ko sa kong kwarto. Ako pangawan ako mga bulingon. Niyarig ko sa kong... Oh! Uy! Si Gaw Saling man nagigdas kong katri. Gayang siya nagigda. Nagpanti lang. Buwa siya, bra. Kalain na gini. Pero, hindi ko gawa si Gaw Saling, uy. Ang nindutan niya, uy. Gaw. Ako maning kwarto imong gihigdaan, gaw. Gaw. Sige na Rico. Tarjak ka na ko. Aba, magstop. Lain na. Tarjak. Magpatarjak na siya. Lain na, gini. Sige na ba? Lain. Tarjak ka na ko ba? Lain na, uy. Mubuan lang ako, tipas. Lami ra ba tanaw ni Gaw Saling? Gaw. Di man ni inyong kwarto, Gaw. Ako man yung kwarto, Gaw. Uy! Salamat nga ni anak ka, Rico. Rico. Imo kong gikos, Rico. Si Buyit ko. Uy, si Puyit. Ako ni. Amay noon. Oo, padayon mo. Padayon mo, ha? Imo na niya sa, ha? Ako sa kanya. Kana. Magaw. Salamat ka, ha? Anga. Kay imo kong kilipay. Si agaw ni Rico. Inayaw, uy. Nalipay ko nga ni ako. Kung pa ka masipyat og sudin sa kong kwarto, di man ta di may tabo na to. Nagpatakam kag sudod. Pataka ba, uri, ngawa man. Taka, good. Ituyo na kong sudin, uy. Oh. Oo man ko matog pag abot ni mo. Agi nga, maturjakan ko ni mo. Salamat ka, ha? Daghan kay salamat.
Dugay pa man itong maulis Rico gaw. Kakuha pa dyan tagadaghan ay Ay, ano eh. Patug-tug nandi ka. Wadi ka matug. Natuhog noon. Kaluoy sa sigagaw ng kutaon eh. Luoy gud tatot. Nganong maluoy man kaniya. Mangani ko maluoy nga asawa ko. Ikaw pa nga ig-agaw ra ka. Hindi ito kusban din. Luya. Sige gaw. Si pahuway lang tagkadiyot ha. Mga 5 minutes. Ya, usban na turon. Oh, sige. Luoy, 5 agaw, eh. minutes. Usab tagaw. Usab. Mao ba, Bay Albert? Nagkagusto na ko si Susan nga kauban to sa baho? Ayo ba yoy? Kung ulit tao ba lang kuno kaniya, botang. Wais daghang sultib. Paka, torjak na yun. Ha? Gaw, ang tinuod gaw. Magpagtanaw ko niya. Sige, karong gabi eh. Mamisita ko niya. Gusto ko magminyo eh. Mauno diyo. Pagminyo na yoy. Pagminyo na. Aron makalikay na ka sa asawa sa imong igagaw nga giuyab nimo. Luoyag agaw rin ko eh. Bitaw ko ayo nya sige kag ingon nga. Uyab nya sige kag kikiyod ka na. Mausban man gid. Nasupang sa kumbuot eh. Kana mo relasyon. Pero, wam ko lang kaistaran. O nga, pauga, tagong ista silang bay. Mao na diha. Aron makalikay na ka ng maong relasyon. Pangita na lang ka ng kaistaran nga bay nga lain. Mao lagi. Kay kuya kay busakpan ka siyang bana na. Salbay, sagin ako eh. Oh, mao gyud. Ang tulog ista sa inyo, baby. Ay, ayaw, bay. Ay, wa tay daog, bay. Ang kay asawa. Naa kayo. Bida mo istar ko sa gustuhan inyo. lakas kong asawa, bay, bida. Gi-istar ko sa inyo ba? Hugot para ba kay tao ng kong asawa, bay. Tagsarabasan kay ko mo. Orjaks kong asawa. Tungod sa akong sakit. Anto ka kung luoy. Kuya kung anha siya mga bitiw. Ato ka dito. Luoy ito ni mo sa da. Luoy ko ni mo. Butakal, bay. Luoy ito ni mo sa. Mao yun. Ayaw na lang. Kay butakal kikag naong. So, watay daog, ha? Watay daog, bay, bay. Wa, yun. Tinuod ka de, Susan. Gisugot ako ni mo day. May pagtanaw sad ko nimo buyet. Busa gisugot na ti ka. Apan dili ko gusto og dugay nga relasyon. Magpakasal dayon tayet. Oo, uray. Magpagkasal ta. Pero sa huwes lang una, ha? Okay ka? Okay ko. Unya kay wa man kay bay din he. Nara man katipon sa imo igagaw. Anhin na lang unya ta magtipon sa amo. Bugtong man sad kong anak. O sige, day. Magpagkasal ta sa labing daling panahon. Kasalit kita sa huwes day, Susan. Ako ka na cute. Chup. Chup. Susan oy, di ko si Chup. Susi. Imon ako. Uy. O gani. O Susan. Mobiya ka na gyud din sa amo gaw. O gaw siling. Nahibawan na sa Rico. Bahin na to. Ako na sing gisultihan gabi eh. Kakarong adlawan ko mabiya. Pahangyo asa ko gaw pi. Awas sagod ko good. Nga sa na diha ko. Tanaw bay. Unsa man ang ta. Bandiado. Ikaw nagburlis ka pang gudya. Imisod ka sa kwarto. Gaya ni mo matanaw oy. Nagburlis man ka. Para maikaw ka nga mo balipat si hangyo na ako nimo. Kaya tapos ang hikayon. Sige na gaw. Luoy ka gaw. Luoy bitaw gaw Rico. Sige na gaw. Bidi. Luoy sa Rico. Bitaw. Luoy bitaw no. Bao bitaw sa katapusan hikay ako gaw. Makonsensya ka ni dali bi. Pero nga na gaw. Uy, ang gaw Rico eh. Mihirag si Gausaling nga nagpakiluin ako. Nalipayon ko siya sa katapusang higayon. Naluoy kong gaw Rico. Ong ako lipay si Gausaling. Ito man ako yung gusto. Nimbaguhay, sige ako handom. Ang relasyon sa asawa sa kuwing agaw. Maayo siyang muda, ibabos kama. Hindi parehas kong asawa. Murag istatua, kontrolakon. Tara lang. Ayo asawa ha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daloy Doy. Ginaingon, why manintal
kung way magpatintal. Mao ni natabos ko ginabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ato na ko, Maria. Umutas kong bana, Naamong boss karon, makig-meeting na mo. Lain po kay di ko magpahumot. Mao ba? Hmm. O sa ba na inyong boss? Babae o lalaki? Babay. Kaya, no? Nindot pa yun kakpulo nga gisul. Lagi magpa-impress ko sa kong boss. Ato na ko, Maria. Sige yun, daloy-doy. Pa-impress yun. Mahibaw gani kung nagbinuang ka. Bantay ka lang yun. Dili ko magbinuang. Uy, Maria. Buotan ng imong bana. Uli na ko, Bay Gregorio. Sweldo ron, uli kag sayo. Buotang bana ko kudo. Di ko parehas nimo. Ay, kuyo sa ta, bay deloy-doy. Kau taglugaw ba? Ay, lugaw. Ilaron sa kunin mo. Di na ko maila di mo eh. Di ka kailan ako. Last sweldo na to, imo kong gipugos nga ubanon. Kay mga untag lugaw, pero diin ko na mo dada. Dito skidlap-kidlap. Teka kay babae nga, nanayaw, naghubo. Nya, wa ka malingaw. Lingaw ba, Roy? Naluoy ko sa mga babae nga, nanayaw nga way sapot. Ise, Kasi, ate, kasi naluoy ka. Luoy itong imong gigakos nga. Dua ka buok. choy. Madunggan ka. Ayan, nag-isultis kong asawa ba ya? Nga si Maria, ha? Bay Goryo? Kuyaw kay kaya may bawaan. Ay, di ko musulti ni Maria kung buuban ka na ko ron. Di nalagi ko. Di ako. Ay, ko pamugos ko. Ay, sige no, good. Unsa na sa nagoryo, ha? Uy, Dato ni Mus daluldoy nga mangabang na sad mo? Igigod mo, pangabang mo payo. Saba mo na eh. Masira gali mo duha, tagam yun mo ba? Ayaw. Tagbaw yun mo? Ay, panghilabot, Benji. Kung nasuya ka, pangabang bulgi mo. Ngabang yun ko, Ay, nga naam ko yung asawa, Ay, at magsigot lang sa kong asawa, safety pa. Anong ni amanta din Bay Goryo? Palaingot. Kaya sige nagkaog tinabal. Taon po tog baboy eh. Pinaki sa imo. Dili ko ba? Dili ko. Na si Tuchirul. Si Wafer. Magwapa ng mga babayan na daloy-doy. Tagpaw, Ines Maria, ang misuod ko din eh. Unsaon lang. Hello, boys! Mahimong mo join sa inyong table? Mahimo kayo, Totsi. Down, sit down. May pasitaon pas Bay Goryo. Thank you! Diin day kagikan. Karon pa ko kitagbalik ni mo. Tambal ko. Taon siya? Sa ako kung sakit. Uli na ko. Kuya, dinig batak gantas na sakit. Uli na ko. Huwag ganyan ng Tutsi nga. Bubag yung gisulo mo. Bago bita tagsulto. Ay, day Tutsi day. Ila-ila mo sa kong kauban si Bay Daloy-doy. Tingnan na siya maayo day ha. Oh, sure! Ngita sa kong ako ha. Miss. Ligo dire. Ako yung magitawag, sir. Miss, ikaw. Lingkod. Duma, ako si Kazumi Makasira. Uli na ta. Bay Goryo. Basi matagdan ta sa mga babae din eh. Sirap ni sila. Uy! Masira ko. Basta kadila ko gapon. Makasira? Ano sa imong specialty? Kazumi ko. Apelyido na akong Makasira. What? Ramo yung specialty this evening, sir. All the way massage. Bay Goryo. Yes. Suway ko. Unsa nang all the way massage. Magpamasahe lang ko. Ano na? Akdan. Sige, Bay Daloy-doy. Ako ning pulis ha. Imulis Tutsi. Saman, okay na ka? Porti, okay ha? Tutsi, unsa man ang all the way massage? I-massage na ti ka og maayo, sir. Unya, kung makatuog na ka, hubuan ti ka sa imong karsunis. Hubuan ti ka sa imong pulo. Ug hubuan ti ka sa imong brief. Inikaw man, ugay-ugayo na ako ang inyong ito. Kaya ako sang i-massage. Unya kung ganahan na ka, sir. Naaran mo kung magpa all the way massage na ka na ako. Unsa ipasabot lagi ang all the way massage? Jer, good. Bulos na nagpunto. Bold pa. Murag nindot na da. Wa pa ko kasuhay anang masahian unya hubuan niya. Pagkatulgon niya. Jer na yun. Sige. Sugdi na ko masahi. Pero tayo pa mangutana sa kunin mo. Unsa man na? Dili ka makasira.
Ayaw kahadlok, sir. Kay sira naman kong daan. So, dili na ko makasira. Kung dili, Kundili. makaputol na ko sa imuha. Usa! Daloy doy, daloy doy doy doy. Jujulan, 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 jujulan. Lami ana day. Jubo, Tamughubo day kasumi. akong ipasabot. Okay ra ba ka sa akong pagmasahe nimo? Dahil Jubo? Aw, perting daw jubuha. Abi na kog maghubo na ta. Oh, kalmi. Sige, itlog. Sige, inatang panit. Inatang. Doy. Uy, pagmata na, oy, naunsa ka bang tawhana kang dugay ka man kay may mata? Bango na, oy. Daloy, doy. Ay, Baya. aday. Kasakit. Ha? Ay, Uy, kasi sakit. sakit mo kung kuan. Ha? Hindi pa maulan. Ang sabay pa maulan, oy. Ako kung... Ang unsa. Wa man. Away, klaro. Uni mo diha. Bango na, oy. Nani, ano man eh? Pagod atas ko paminaw. Naunsam ka ni akong junior, oy. Uy, bango na ba? Uy. Aron maligo ka na. Unya, makapamahaw or makagikan ka na sa imong trabaho. Naunsa ka man daloy doing naggunit ka man aning imuha nga nagpingit. Gisakitan kasi imong kuan. Bebe, ang bebe, tan-aw na kog naunsa na. Ayaw, bali, ayaw. Uy, Ay! Wala. Ay! ngano ni daloy doy? Kahubag gud ning imuha. Ngano ni oy? Kita di sumbagay. Gipaakti mananap. Unsang mananap pa? Basta kay mananap. Unsay ba sa mananap nga nakapaak ining imo? Sultihin ko daloy doy. Sulti! Masaylo ako. Doon ay maninintal. Huwag na patintal mo ko. Si Bay Guryo. Siya hinungdan nga napakan ko. Ba sa mananap kapiting laha. Nasira ako! Dili nang kumuusap og patintal. Kay dili lalim kumasira. Kami daw si Baygoryo may nasira. Wow, kay kus kong asawa. Kay pwede masakita ang masira. Ug mao to mga listeners no, atong ana-ana part 5 nga ang sinder si Boyet, around 1 nga ang ikaduha nga sinder si Daloydoy, mao ang round 2. Ug salamat kayo mga listeners sa inyong walay hunong sa pagpaminaw ug atang-atangi ang part 6. Daghan kayong salamat.